Cute kaayo kang bataa ka, makalimot jud ko sa akong utang nimo. Nawa na, ako ba hinoy nakaingon? Ang kuyaw ani auntie, ug ako nay paninglon. Cherry. So shoutout nimo diha nga side, Ma'am Teresita Rafalio Floren. So imong comment ang atong napilian for today's content. I just forgot kung unsa ni nga vlog imong gikomentan anino. But thank you so much. Na-appreciate po kayo nako ang imong panghingan na kog cute. Although marag medyo alanganin paminaw no. Char. Pero bitaw, speaking of utang, ayaw lagi naglimot-limuti. Kalimti lang ang tanan, ay lanjud ang mga kautangan. Bahala gini katapusan na lang ni mo bayaran. Ay na lang po siguro ng katapusan sa kalibutan. So, dili na lang kukutob, dili na lang kutaman. O diba, perting dali ang mahuman. Unsaon taman, short videos naman ang gipangita sa mga katawhan. Mao gyapon mag-vlog tagtaas. Kuwang gyapon kinintos ang view para mo 1,000. Maluoy pa mo sa akong YouTube channel, uy. Gilamok na biya to, so baka naman. Okay, bye.